Na nag-comment o nabatay kalagot sa katong tao nga gignanta nga ayaw ninyo na butari. Kay dako ba yung faktor, kay dako ba silang grupo? Ay, didigin, malalis na sila. Naging sila ikuan. Nabi, may insa ko nga sir, pasaylo ako sir, mo magimando sa mua nga dili ka butaran. Kay mo gimando sa kuan nga na. Kita ba na kalagot? Wala may kalagot? Wala, oy! Wala! Gyud. Wala, gyud. Kailan man eh? Ano na itong napildi sa election ba? Is good. Hi guys. Morning. Nag-outing mi karon sa kanya may bud. Nami karon diri sa kuan, uban namong pamilya. Yes. Bakasyon kay kabalo man siguro mo balabi mo too. Kami duha sa konsehal lang very passionate sa mong mga trabaho. Na halos tanan committee hearings, apilan, tanan buhaton. So after sa election, Dugusa mo absent. Defending ko lagi emergency. Tapos for elections, kung wala pagyapon mo kabalo, asa mo kabalo? Asa di mo gibutang nilo? Ganun mo kabalo. So napakyas ming duha. Isip konsehal. So karon na may bakasyon. And dili ni siya comedy, live update lang, gusto na mo honest in fairness po naman tayo mga followers. Yes. Namangita sa to be honest, dili lalim para sa mua. Bugat. Skin sa onim. Saon bugat. Because lagi sakit. Hapdos burns. Basi mo ingon niya mo nga politics sabi na kung maybe sa ubang tao murag wala lang sa ila ha. Labi na lang uban diya nga sige na so karon magamasakitan siya magkapildi sa una pa. Oh. Pero lahi man karon kami medyo kayo because lagi sa mo panggingon we're not lifting our own chairs. Yes. But we are so passionate of being a city councilor no. Sige mag-appeal og mga tanan, mga sa ko panggingon mga hearings kay gusto mi makatuon, gusto mi og change. Every now and then gusto mi nga kanabang mutingog gyud ta, mubarog gyud ta. Pero mo man ang naitabo sa election kung wa mo nakabalo na independent mi gitanggal mi wala dili beto gingon na kanang nihawa mi wala gitanggal mi sa partido so nagsolo mi so what line up wala mi line up mo na matingala mo wala mi sa wala mi sa line up lisod daan na may giignan pa nga lisod yun ang independent. Yes. Pero wa may mabuhat kay na naman mi diha. Og nagtuo man pud tang may man pud atong record. Laya because kami sa nagtusad mi nga baka okay sad mi kung ang among istoryahan is you know kung mubarog ka diha ni kumbati ka diha makita na sa tao. Yes. So that's why karon nga video amo lang istoryahan lessons. Life lesson. Atong lesson sa naitabo nga sa tuwang kuhan, sa atong career, di pa man ni-end. Kay pila tulong na kapistan. We don't know. Ako di sa ko kabalo kung mudaga pa tar dili. Pero unsay lesson nato sa niagi sa naitabo sa tuwa? Kanang leksyon? Oh, what do you think? Yago. Di ang kinabuhi Burns sama sa tanan. Apil na ang politika niya na nagi taas na usay na napug ka sa ubos. Ana ra gyapon parehara ang cycle na ay panahon nga magmadaugon ka napoy panahon nga naalugar ka sa kinang sa ubos nga bahin kay pakyas ka pero ang importante nga taliwala niya na nagpabili ng atong kaikag sabto nato the people have spoken pero ang ato lang is move on lang kita mo na lang ginana sakit man tuod pero dawaton nato pero mo nang hipokrito na pagkaayo nga moingon ta nga ayo okay na eleksyon alam nang eleksyon sakit labi na nga sa gingon na ni Bernie ganina sa unahan nga nagtrabaho man gud ta gihatag nato ang tanan kung mahimo pati pagani pista tapos lubong among apilan tanan okasyon dili mi magbalibad so unsay makaya sa among rekurso dili magbalibad among ihatag ang unsay naa lang kay nagtuog gyud mi nga ang kaning gyud ang pagkakonsehal dili ra man ingon nga glam basta na lang na nga papurma ka basta na lang ka oo ka or dili sa unsay mga sugyot balaodnon sugyot resolution amo gyud kay una gyud namo ang tingwa sa katawhan pero taliwala kay pakyas mi
nagpabilin kay ni gyapon ang among kaikag og pagpasalamat sa katawhan sa Cagayan de Oro nga gitagaan mi ninyo og tulo ka tuig kun isa ka termino nga makapakita kung unsa gid may klase nga inyong kuan sulugoon. Yeah. So mao lang, well, sa naitabo, like I said, tinuod nga lisod yun ang independent, no? Primero, mayon ko nga kaya ra lagi siguro, pero nagayon ko nga lisod yun ay kay number one, kung independent ka, imo tanan. Mga patapok, ikaw gasto, mga kuan, ikaw pakaon. Bangko. Lisod kayo mag-meeting. Kani nga video, para po ni sa katunay plano mo dagan. Ngabi ninyo, anara kadali. Dili, kung magpa-meeting ka, magpatapok ka, tawa kay ihatag, wa kay bisag snack, pang-allowance, wala mo to nga, promise. Lisod. Tapos, ang kabuluman tas classification, di ba, na A, B, C, D. Yes. Ang C, D, or E, mo man ay pinakamasa. Yes. Which I would say, burag 80% sa mga botante, ang grabe kamasa. Yes. Di na ko ma-blame. Kabalo ka, medyo na pagmahay kay, at the end of the day, kabalo naman yung real talk, medyo grabe ang kwartahay. Ay, Naiuban, sa wala ng kampanya, mas dako ang hinatagan, medyo, wala, medyo ni-succeed wala yun sila. sa record, Pero di sana ko ma-blame po, ngano ang katawhan, na ingana, because mo lagi ang akong concern nga labang, bay, grabe ang poverty, bay. Ang tinud na to nga kalaban, to be honest, is ang kapobrihon yun, bay. Correct yun, Berts. Ang kabukiran, pero sa kuha, mas ikaw na maka-hinterlands, if is kataniko. Dili kayo. Di kayo yun, sa mo ano. Ang ako amoy pinakadaghan, hinterlands. Yes. Grabe kalayo, 1 hour or 2 hours away from the city. Muy akong gabalik-balikan, akong agtuon. Naghatag na ko dito kung sa'y pwede buhaton sa ilang to help their agriculture o sa'y maayon na to buhaton sa kooperativa because I want nga ma-lift ilang mga lives. Kay ang ayuda lagi ko ihatag, pila ka days na siya. Wala naman ko. Mo atong gusto, pero mao gyapon lagi, at the end of the day, pag-abot, pakita na ko sa election, wala gyapon. Naliso gyapon tanan, wag gyapon ko kasulod. Dili lagi ikaw. Course niya, grabe, no? Grabe, kayong gigag, masayangan ka ba? Saya nga sa kung ano ang atong mga plano tana, pero tungod lang sa grabe nga dagko nga hinataga niya na ba? Pero again, dili lalim nga... Pila pa yun ka wave? Pila ka wave, pila ka wave pa yun. Hugna. Ano, tama ka, gingon. Ang pag-meeting pa lang, naihatag. Sa matag pulong-pulong pa lang, naihatag. Abi ni mo muna to. Final meeting, abi ni mo muna to. Napagiday dapat on the weekend prior sa eleksyon nga, sir, naman. Tapos kanina ko nakita nga lesson karon ha. Sa unang panahon, ang imong suyuon nga lugar is katong dili imuha. Di ba? Katong kibali medyo hinay ka din ng barangay. So, bisita ka, makipagpulong ka dito. Kay, dili man imuha. Katong imuha na, okay na ka. Dapat di na kayo. Di na kayo kamukuhan. Kaya okay naman ka. Imo naman eh. Karon, bali, ay, di ka kumpiyansa kay dapat ang imuha na, pinakauna nimo dapat yun nga suyuon. Kailangan nimo tagaan or say mo, ana yun. So, grabe nga lessons. Grabe nga lessons. Sakto. Yeah. Murag sayo, murag dili nagkakagamit karon Burns ang ilang gingon nga imo naman na. So, okay na, dito ka sa katong dili mo. Dili, sayop. Kaya magmahay lagi to. So, unsaon nimo karon kung limitado ra gyud imong rekurso? Unsaon nimo? Muna, dili nimo maapod gyud tanan kay una na lang ako sa mo. Nay nag-comedy nabatay kalagot sa katong tao nga gignanta nga ayaw ninyo na butari. Kay dako may factor, kay dako ba silang grupo. Ay, di malalis na sila. Nagdi sila ikuan. Nabi may insa ko nga sir pasaylo ako sir mo magimando sa mo nga dili ka butaran. Kay mo gimando sa kuan nga na. Kita ba nay kalagot? Wala may kalagot. Wala oy. Wala gyud. Bitaw. Ako na sana na-realize that that's part of politics. Oo, inukasa. Bisan mingon sad nga wala mi nasakitan gi. Tao ba ta? Pero kung magdula agud ta nga masakitan ba gyapon ka kanang sa dinulaay nga mapildi ka nga dapat ingon nila sportsmanship pero mapildi. Bation nimo. So that's part para nako part of politics. Nalagi siya akong giyon nga sa bagay ilan ng panahon. Naman sa tayo na ilang mga politician sa una nga sa ilang panahon sa una, grabe kay sila, but eventually niabot po sa panahon nga ubos po. Naubos na po sila, wala na ilang panahon lang na.
Sabagay, mga bata pa man sad mi. Bata Nga, ba di bata? man- Ba bata? Iba, bata pa, bata pa, Mo bata galing, pa. mo galing, mo galing. Bata pa, taas pa ang manon. Pero mao lagi, mao lagi. Abi ko Mao lagi, abi na ko mutiwas ta. Dili abi na ko nga mutiwas manggod ta. Nuibi manggod ka tuig. Tulo manggod ka tuig. Pero tulo ka termino. Ya, nuibi ka tuig. Pero Ako naginaot lang ko. O man ta nag-mention, but to the person nga grabe yung doso sa to nga di kita butaran siya man gyud grabe kalagot sa to. Tana sa atong kapildihan karon, ako lang kita lagi ampo gini kay hinampuon mong punto siya. Nga tana okay na ni mo na ning kabayaran no. Sige, Okay. feeling nimo imong kalagot kay kuan tana ma-okay na ba? o marag vindicated kung sa ila lugar nga kabayan. Silang kabayan tana mo na ni okay na. Pildi na mi so tana. Magmaya na. Magmaya na mo, okay na. Ma-forgive namin ninyo kung feeling niyo namin sa tanaan na lang. Amo man din sala. Amo masala. O, di. Sige. Tana okay, mahupaw na, mahupay na. Nupay na. O, kana lang akong gusto. Nga tana. Kaya dili lalim po ng among gigian ni Yeah. Consihal Burns. Correct. Di ba ya? Di ba may mga dato sa, di sa may mga dato, nga namin malunan. Dili or mamaligya baka migyuta or Wala amo sa- baka dili mi na ang amo lang sa amo lang yun nga makaya. Kaya. Wow. Tapos, bro, di Sustento nasag sa ko, mong kampanya. pero attorney, di nasag kay, bro, miski ako, di nasag, ako sang gilimit ang galing nga, kung unsa rin ginana ko mo, rapod. Oo, Kay, kapila dili. biya tagin nga, sir, mo gasto kag 20 million. Uy, or Ginoo 30 ko dili million. sa tayo. Matay, to be honest, kung nidaog manggaling mi, pero kana po among gasto, sultian Gaproblema ka mo po daan, di na mabawi. Feeling na ako, bro, di Sa na oras ko nimo? manarbaho, di na ko mo duty. Kuwi nga naman lang. Except, it's either pride na lang yun na, Oo. or naa kay something giprotektahan. O dili ka makatutok sa imong trabaho. Oh, di Basta ka labyan lang yeah. nimo, marapit Basta kay konsehal lang ko din. kung siya lang ko din, dili ka magunahuna sa imong mga inisyatibo nga maayo para sa katawan. Aw, kamo man bali ang naghukom. Yeah. So dili mo na mo mabutan. So mula niya ko para sa ending lang nga video, salamat sa uban nga niabot yun ning tumoy aning video nga naminaw gyud. Ako lang giwish nga tana ang atong eleksyon may tana gyud maabot sa punto nga di lang ingon nga pangkwartahay ano ba nga ni ako ginang gipangandoy Maturity, oh. kay kuan man kanang nakita ko ba nagka-worse ba every year tana dili mabot Grabe, tana mabot gyud na siya nga panahon tapos ikaduha tana gyud nga ma-improve gyud ang lives labi na ako bias sa akong kuan tana ma-improve tantan ang lives sa mga tao dis kabukiran para sila dili perminti magsalig lang og ayuda Dili lang tata sa ayuda kay naamanggoy kan bitong maning nga matagaan tag pamaagi or kay gayunan nga muasdang or muasinso. Yeah. Dili lang tungod kay ayudahan ta kay na may isang litanan good Berns di ginan ako na malimtan nga tagay ang tao og isda aron makakaon siya sa isa ka adlaw. Pero tudloy siya pagpangisda aron makakaon siya sa iyang tibok kinabuhi. problema ngayon naman sila sa bukid asa man sila mangisda sa man Ay, maghimo sila gilang pispan. Maghimo sila pispan. Na may isda siguro sa sapa. nasa sapa din Naman, di ba? para dito lang sa Naman. So, ala lang yun siguro. so last question mudagan pa ba ka sa politika or mabalik Di na sa tamang hisgot, anak Berns. sana maging Ako kayo magpare. ano mga politician padili-dili mo pero mudagan man gyapon Dili ko kayo lagi, Berns. Di na ako kayo. Basta sa pagkakaroon halang yun. Marag, di ko. hapdos pa bro bidli pa Oh, bidlig yun. pero So, usa lang akong di ko kayo. Dili sa I don't know kumamakaksin. sa imo sa ko pero usa lang akong mga sulti Ato-ato lang. ato raman Ano man? di na kita mo sugod nga independent Oh, ayaw na. Ay, wow. Okay, sige. Matang wala bitaw na makak. Oh. Pero never na gyud sakto mo din ni ang Oh, leksyon. mo na sang leksyon. Sa politika, lisod gyud nga may independent. Labi na maligsan kag duha ka mga dagko nga koalisyon. So, ayaw na lang. Ayaw na. so Kung dagan magaling, naay line up. line up nakapartido. Correct. Dagan salamat sa uban nga naminaw, salamat sa suporta. Dawaton sa namin yung mga comment ng mga Mirisi, Mayra, mauna na Okay ra. Okay rami. Actually, bonus lang ni nga video. Before na ko ni Palomon, actually naman tami sa pikas, gikuha man ta nami tapos ang mayor nila mo may among gikasuhan so dili pwede. Okay, bye.